na diri sa stage karon. May hapon ug sa atong principal I mean school head Ma'am Marisa ug sa mga magtutudlo ug ingon man sa mga ginikanan o mga kabataan nga ni-graduate karon. Mga kabarangay, kapamilya o mga kasilinganan, maayong hapon kanatong tanan. Being a speaker today is a privilege for me to stand in front of you. Aniya ako karon sa inyong atubangan aron akong ipaambit kaninyo ang akong mga kasinatian sa akong pagsugod hangtod sa akong naabot karon. Mga kabataan, ako kamong gidasig sa pagpadayon sa inyong pagtuon o pagpaningkamot hangtod nga makabot ninyo ang inyong mga pangandoy sa kinabuhi. Nga atong bisan pa man sa mga kalisod o mga pagsulay sa kinabuhi nga atong paagian. Ayaw huna-hunaa nga pubrita. Hinuon ang atong kapubrihon o kakabos mao'y atong himuong ang angan aron makabot nato ang atong mga pangandoy sa kinabuhi. Bisan unsay mahitabo sa dalagan sa atong kinabuhi, ayaw ug surrender. Never give up on it. Pag-ampo kanunay sa Ginoo uban sa inyong pagpaningkamot ug pagpugi, dili kamo niya pasagdan kun dili giyahan kamo kanunay sa Ginoo sa matag adlaw sa inyong kinabuhi. Sultihan ko kamo sa tanang mga kalisod nga akong naagian. Isip ako man ang kinamagulangang anak sa pamilya. Daghan kong responsibilidad nga gidala. Paghuman ako og grade 5 sa atong kaniadtong panahona, kuyog ako sa akong mga ginikanan sa pagpamunlay sa katubhan or kampo. Pagka Sabado, magaling migbingkahon, pagkagabi lutoon, ug pagka Domingo sa sayo sa kabuntagon, maglukdo og balde o basket nga gisudlan og bingka para idalhon sa crossing sa Muyaw ug ibaligya didto. Mao kini ang routine sa akong kinabuhi hangtod nga nahuman kog high school. Sa akong pag-high school, usa sa mga silingan niingon nga ambisyosa si mama, pulo pa eskwela, paapil na kog banda, bisa napagba na ang likod pag pinamunlay. Kining mga kasinatian, nakaanak ko sa akong kaugalingon, kinahanglan moabot ang mga kinahanglan nga moabot ang panahon nga ako makaeskwela og padayon. Akong aron dako ako ikatabang sa akong pamilya og dili na silang mama o papa manarbaho sa katubhan. Kaniadtong bata pa ako, sama kaninyo, tsada kayong idula. Lami kayong idula. Pero dili ko kasigi og dula tungod kay naa pa ko'y mga manghod tulo ka buok nga gibantayan kung wala silang mama ug papa. Gikan sa akong pag-elementarya hangtod karon wala ko'y laing gitanom sa akong alimpatakan kundi ang makatabang sa akong pamilya. Kaniadto pag humana kog high school nanarbaho ko bisan asa. Basta tinarongrang trabaho aron makatabang ko sa pamilya. Og nangandoy nga unta moabot ang adlaw nga makapadayon ko sa pag-eskwela. Og tuod man human sa 11 ka tuig na kong panarbaho bisan asa napadayon ko eskwela. Og sa akong pag-eskwela sa college didto nakasinati na usab akong mga kalisod o mga pagsulay sa kinabuhi. Nasulayan ako ang eskwela nga walay balon o kwarta. O mo eskwela nga walay kapaniud to. Walay kapalit sa mga galamon sa eskwelahan. Mugikan sa balay, ini ka Domingo nga 200 ra ang kwarta. Kuhaan pagplite paingog dumagete. Ang sobra, ang akong gibuhat, gipalit na akong mga biscuits, chichirya para ikabaligya sa eskwelahan. May na lang na ay musulod nga piso-piso sa akong bulsa. Sa bisan bawal sa school,
nga magtinda kay nay cafeteria. Pero ang akong gibuhat, ang akong mga paninda, akong gisulod sa akong backpack ug ang akong mga libro ug notebook mo'y akong gipang bitbit. Aron dili ko mabalan nga nagdala ko og tinda sa eskwelahan. Naapod ko'y mga amiga nga dili makagama sa ilang mga projects kay busy po sila sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. Ako ang ilang pagamon. May nalang pod in taon maka-income ko og makakaon pod. So dito sa akong boarding house sa Dumaguete, adunay karinderya sa silong aron sa silong sa ako ang gipuy-an. So aron makalibre ko og kaon og pagpuyo, gikuha ko sa akong landlady og tigluto kay sayo man kong mumata. Ako ang magluto para sa iyang karinderya og pagka alas 8:15 sa mo eskwela na pod ko. Sa akong journey sa college, permi akong maghilak tungod sa kalisod ug kawadon nga akong nasinatian. Kanunay akong muadto sa chapel sa eskwelahan ug maghilak halos kada adlaw every time nga na ako'y vacant time. Dito na ako isugilong sa Ginoo ang mga kasakit ug kabugat sa mga problema nga akong gipas-an. Ug dito na ako gipangayo sa Ginoo nga iya ra kong lig-unon og tagaag kusog nga maatubang sa mga pagsulay hangtod nga mahuman ko ang kurso nga akong gikuha. Bisan pa man sa mga istorya sa mga suod nga higala ni mama sa among pamilya nga matud pa ipaputol niya yang tudlo kung makapahuman si mama pa eskwela nako. Og si mama unsaon daw pagpahuman o pa-eskwela nga bisag balahibo sa iring wala kami. Dili daw pareha sa iyang anak nga makapahuman jud og pa-eskwela kay daghang hayupan nga gilawig sa kalibunan. Ingon pa si mama nga murag kukok na buntagan pag pinangita og kahulaman og kwarta tungod kay ibayad sa eskwelahan. Pero kaning tanan maoy akong naghimog kadasig nako aron magporsige ko sa akong pangandoy nga makahuman og eskwela. Ang tanan nilang mga istorya maoy akong gihimo nga ang angan aron makabot nako ang akong pangandoy. Salamat sa mga taong nag-istorya niini kanamo kay nahimo kining dakong kabahin sa akong kinabuhi. Og dako akong pasalamat sa fully support sa akong pamilya o sa akong Lola Gloria sa langit sa iyang paghangyo sa akong manghod nga si Lovely nga tabangan ko hantod nga makahuman ko og eskwela. Mga graduate, ang kinahanglan atong ibutang kanunay sa atong alimpatakan nga makalampos jud ta sa atong pagtuon, magpadayon ta sa atong pagtuon, maning kamot ug magpugi ubanan sa pag-ampo aron giyahan kita pirmi sa Ginoo. Para usab sa mga ginikanan, ayaw ninyo ihikaw ang inyong suporta sa inyong mga anak. Dasiga sila aron dili mapalong ang ilang paglaom sa ilang kaugmaon. Bisan tuod og dili pa ko ginikanan, para kanako edukasyon maoy bugtong bahandi nga atong ikabilin sa atong mga anak. Dili kini makawat o dili kini mawala. Madala-dala kini nila bisan asa hangtod sa hangtod. O para natong tanan, labi na sa mga kabataan karon nga ni graduate, uban sa mga ginikanan, ako kamong gidasig sa pagpadayon sa inyong mga damgo o pangandoy para makabot ninyo ang maayong kaugmaon. Sa dili pa nako humanon ang akong speech, na ako'y dire kasabihan, tayo'y parang ginto na ito'y kailangang dumaan sa pinakamainit na apoy upang higit na makita ang ningning nito. Gayon din ang tagumpay ng isang tao, dumaan sa maraming pagsubok, kakambal ang maraming pagdurusa, kalungkutan, pagkawala at pagluha. Ang lahat ng ito ay malalampasan, kapalit nito ay tatag at walang sino mang makabubuwag dahil hindi natitinag ang pusong Pilipino.
Dream big and soar high. In the future, whatever you achieve in life, stay foot in the ground. Let your success be a noise. Once again, good afternoon and God bless us all.